Good evening mga parente. Karong gabi una is akong vlog is about tutorial. Tutorial na putaron kay sige ra tangga vlog og kanang unsa ra nga klase ba. Karon tutorial na pod. Para bag-o na pod ba. Para napod mo yung antiguhan. Kay magsige ra tag katawa nya wa mo yung antiguhan basig may plano mo nga mugama og channel. Tudluan ta mo kung saon. Lantawa ra ni nga video para makabalo mo kung saon pag gama og sound effect nga no copyright kanang inyuhag kong ginama. Inyuhag yung tingog. Sige, tanawa ning video ha mga parente. Karon mga parente, naana mo sa inyong cellphone screen. Ang inyong buhaton, madto mo sa Play Store. Dayong inyong i-search ang free sound effect. Panangitan kini nana. So ona ni siya kini free voice changer. Kana nga apps inyo i-install sa inyong cellphone. Then humanan ninyo install, balik mo, adto mo sa inyong apps nga na-install kining voice changer. Sulod mo dire, i-click. Dayon inyong pinduton ning taas kay indila. Dayon record. Record na mo sa inyong sound effect nga himuon. So example ra to ha. So human ana. So mao na siya. Inyong sunod nga buhaton, inyong pinduton ning add effect kini. Dayon inyong usbon ang tingog. Usbon ninyong tingog. Pare ato normal ra to siya kana mo na siya. Then imo nang usbon na sila daghang kapilian. Pare ani. Mo na siya helium. So magamit na ninyo sa inyong vlog nga sound effect. Dili mo ginama man ninyo. Baka then kini mura siya naaslango mga parente. Dagan siya kapilian, pwede nyo ang tingog robot. Dagan siya kapilian mga parente. Panangitan ka to, murag baka. Kuman ana, inyong pinduto ning done. Done. Oh. So mauna ni siya. Tapos sunod sa done, inyong i-save. Dayon human inyong save na ginakabutang nga name. Ibutang inyong ang name. So ang inyong ibutang is baka. Baka o bakara. Dayon sunod ninyong buhaton save. So na siya diri. Easy ra kayo. Muna niron mahitabo. Oh, muna na siya. So na sa inyong music. So magamit na ninyo kung namoy vlog, magamit mo na inanaon ra ka sayon. Inana ra ka sayon. So mo to siya mga parente, yung natuon ra ninyo pa gama sa inyong sound effect para di mo ma-copyright. So kabalo na mo ato og di mo makabalo, balik-balikar ning tan-aw akong video para makabalo mo. Kay karon og maghimo mangugag channel nya nguha kag sound effect sa YouTube. Maka-copyright ka dayon i-block na imong channel, wa na goodbye na imong channel.
pait kayo mga parinde. So maguba na imong channel, pa na kay channel. Usik kayo imong mga video imong effort sa pag-edit. So goodbye. So nang hinaot ko nga namoy nakutlo sa akong itudlo karon. O daghang salamat. Don't forget to subscribe my channel. Bye-bye!